mangako mananat. Hapit na may mga bots sa terminal. Kung naog ko sa terminal, doon na lang ni sa ilang Carmina. Gusto, mudiretso ko ni Nanay Milay. Siya ay ulian ako cellphone. Ako bakang tug-anan si Nanay sa gibuhat ni Tito Jason ako. Bahala na. Ako na kung natug-anan si Nanay sa gibuhat ni Tito Jason sa una. Karon, ako na sang idugang pagtug-an niya ang pagpagmumut ni Tito Jason. Mutuo kasab ka si Carmina nga bayot ang iyang amahan. Dili lang kumutug-an ni Carmina. Ngalig, dili naghinuon siya matakad ako. Si Nanay Milay. Sa ilay akong ulian sa cellphone. Ug siya na'y muhatag sa cellphone nga ni Tito Jason. Lagi peruhan nga atau pamangkitan si Franklin. Duda ko. Wala siya syudad. Di lang gid siya magpatakag sumbong ni Carmina. Oh. Ahod magkali mo si Carmina. Sure ko, anak. Ya, so yung kadukan. Usman, disuntas ko pa niya? Asa pa man di ay? Kung wala ito sunding nga masuki. Dublihon lang nato nga to trabaho, ugma. Mayon tag makita anak ko sa nanay na. Nga Sierra, kanang wa si Carmina ug Tita Paula. Kasiguro ko nga gipangita ako ni mama. Wala unsay akong ipangaturungan eh. Ang importante nga makita anak ko si Nanay Milay. Nay, pagkita taon ako, Nay. Kinahanglan gid nga masayod ka sa kurong na sinati. Perting hilasag, Nay. Luod. Ah, si Nanay Milay. Mabay paggawas sa bay. Murag doon na siya paliton sa tindahan sa Atbang. Ako siya unan. Ay, nga nalimot sa kupalit og bitsen. Ay, murag akong paliton din sa Atbang. Ska, ni mala. Nay! Ah, huy! Huy! Din man taon ka, oy! Ha? Nanawag ang imong nga inahan ganina. Nagsusi kung may ani ka ba kuno. Ganihan naman kuno ka buntag na wa sa inyo. Bitaw, Nay. Nay, Oh, kinahanglan magsulti ta. Dili lang din tingaling makita ng Carmina. oh, nabala karbatos de Carmina ay din ka na paingon. Lain, Nay. Ha? Luod. Ha? Unsa, tapa, unsa goy lain? Unsay luod? Pagklaro gud. Nabala ka baya mis gisulti sa imong inahan? Nay, dawata una niyo. Kaya akong tagaan ini. Aron kagid mo tuo sa akong isulti ron. Sige na, Nay, dawata ni. Unsa man eh? Cellphone, Nay. Ug hinatag ni Tito Jason. Unsa? Abi na kong tinarong ang iyang paghatag. Pero may dautan di siyang motibo. Kining Franklin, doon na pa man ko'y trabaho dong. Nagluto sa kuksudan. O ikaw, gipangita ka na sa imong inahan. Wa ka pa mauli sa inyo sa. Wa pala ginay. Gidamangod ko nila ni Tito Jason ug Noyben sa ilang biyahe. Unsa? Gikan pagid ko sa biyahe, Nay. Pero wa na ko musakay sa panel. Ilong ko na naog. Agi sa likod sa panel. Natagbaw di ano sila pangita nimo? Naglagot kong Tito Jason, Nay. Kining dong Franklin, kadiyot kay. Huwata ko din hidong ha. Huwata ko. Ako unang timpla na kagiluto. Tingalig na hubsa na tog sabaw. Mubalik dayon ko dong. Sige, Nay. Huwaton di ka. Kisa pa'y kisigihan ni Moglili, ha? Si Nay Milay, ma. Oh, hain man din si nanay ni mo? Ninaog man to siya, ma. Pero hangtod karon, ko pa magid mo balik. Tingalig doon na lagi palit si nanay ni mo. Kinihara maguto siya na naog, ma. Nga nawa pa man mo balik. Murabag, doon na siya giluto. Oh, di anay mong nanay ay. Nga na di ay. Ay na, perting lili ni Carmina kung hain ka na. May gawas ka man ko, no? Ay, imo day ko nakita nga may gawas day. O, Nay. Diin mo di ka, Nay. Ay, magipalit lang ko para sa akong giluto.
Wa man ko diha sa atbang nga tindahan, mo to nangita kog laing tindahan. Ay, kadiyot ha, tingaling mahubsan na to akong giloto. Kadiyot. Doon na kay problema, Carmina? Problema? Wa, uy. Unsa man sipon ni akong problema hon? May kunot magudang imong agtang. Nga minunot kag tan-aw ni nanay ni Momelay. Wa, ma, uy. Doon ako sa akong kwarto, ma. Unsaon magkana ko sa pagbalik si Franklin. Ay nga, nakabantay ra bas day Carmina sa dugay na akong pagbalik. Ay. Bahala na. Magdali-dali kong balik ni Franklin kung maluto na ni sudan. Pero, unsaon ka na ko sa paggawas? Kung giatangan kung day Carmina. Balik ba ka dayon sa Naymilay? Delikado ko na maabtan ko din ni Tito Jason. Di ko na makikatubang niya. Lain good si Tito Jason. Kinahanglan lang magod nga mauli ni na akong cellphone karon. Franklin! Nay! Salamat ka! May balik tayo ka! Di sa ko magdugay. Kaya nakabantay ra ba si Carmina nga dugay kung nakabalik ganiha. Kuha na lang yung cellphone na iyo. Ikay hatag iningad to niya. Aron makugang siya. Nganong ikay akong giulian sa cellphone. Time pa. Nganong ako man tuod ang imong giulian, ana? Dili man dawato ni Tito Jason kining maong cellphone ay. O gusto sab kong ikay akong ulian ini. Aron mutuo kagid. Nga doon nagyud kalainan si Tito Jason. Unsay kalainan? Nga usa siya kabayot. Unsa? Nganong nakasulti man ka, ana, oy? Iyan yung gikuot ang akong atubangan. Kisakitan ko. Ha? Hala no, tinuod ka, Franklin? Naiking gani ko, nay. Ako na siyang gitutukan. Kay murag, di ko makatuo nga ingon anak siya. Pero iya yun yung gikuot, nay. Ay, nagtuo tingali siya. Nga kay gihatagan kaniyang cellphone, matuman na ang gusto niyang mahitabo. O, tingali, nay. Pero sayop siya. Nahigog magod ko siyang anak. Busa mahitabo ka nga, mupatol ko niya. Oo, mausad. Uy, ganiha ra ba ming paabot ni Carmina ni mo? Nga naman, nay. Tong kinabala kasab siya nga wakay cellphone. Unsa na lang mahitabo sa ay morong online classes. Sagdi na lang, nay. Mihangyo siya nga paggamiton ti kag kwarta. Ug kay gihatagan ka mag-allowance ni mama nimo, mo na lay mong idata-data nga rin ako. Imo kong pahuwa mo, nay? Oh, Pila man? 5,000. Ingon ganis na Carmina, nga punan niyag 2,000 aron makapalit kag arang-arang nga cellphone. Uni, unsa man ni, ay, kuhaon nimo ang 7,000 pesos aron ipalit nimo og cellphone? Tubagadayon ko, kay mo balik na ko. Imo bang kuhaon? Nay, tinuod nga imo ko pahuwa mo? May lagi, tinuod lagi. Diba ha, narang kwarta. 7,000 pesos na ha. Kang day Carmina ng 2,000, ana. Ako ng 5. Kana lang 5,000 lang akong human na eh. Mangital ako baratuhon, pero maayo nga kalidad ng cellphone. Hala, kuha din kwarta. Salamat kayo, nay, ha? Oo. Akong ipakita ni mama kining maong kwarta. O patuhuon ako siya nga ako ng sweldo. Nga wa ko makauli dayon kay kanang bisag unsa na lang niya akong ipasangil ni mama eh. Nay. Anis, ako gining data-datahan ang gipahuwa man mong kwarta. Ay, masalig ko nimo dong eh. Salamat, nay, ha. O kining cellphone, nay. Iuli gyud na Tito Jason. Ug tan-awa gyud pag-ayo ang iyang hitsura, nay. Inig-uli nimo sa mong cellphone. Ako ning ibutang sa akong may hawakan ang cellphone. Ay, unsa kay hitsura ni Dong Jason sa nga higayon nga iuli ko ning maong cellphone. Nay? Ay! Kuyawan ko nimo da. Nga nagikuyawan man ka, Nay?
Wa man ko makabantay nga miduod e kanako dayog. Mikalit og tingog. Nanay biya, uy. Nay, nahibaw si Franklin sa numero sa atong telepono? Ambot lang ka. Wa man siya mangutana kung unsay number sa atong telepono. Na, nagsalig tingali to sa cellphone. Unya gingon anak nga, nawa ang iyang cellphone. Unsa man niya pagpanawag nimo? Huh? Ako gyud iyang tawgon. Ila ko nimo nay, uy. Ha? Tag-ani ko no kustino oday. Nadutlan ka na ni Franklin, no? Mo, uy. Ha? Dali ba nakatubag nga wa? Kaya di man mao. Kaya nahadlok man ka nga masakpan. Nay, di ta magsulti anak din ni nay, uy. Tigali mo kalita sa bugtungan si mama. Oo, no. Be, lingi sa ta. Dali, dahin, day. Arita sa akong kwarto. Kay sure gyud ko nga way makadungog. Manlak man tas pultahan. Si nanay baya, uy. Tugani ko tinod, ha? Ha? Nadutlan ka ng Franklin, no? Ako ulit siguro unay, uy. Nga dili ko masayog sa pagtubag sa imong pangutana. Franklin, hinganong karon ka lang gud mo abot. Pagkanaon ako mga bi, gutom kayo. Uy, wa ka magkakaon sukad sa paniud to? Nakakaon nun ma. Pero gibati na sa kong gutom. Sus, maayo na lang gani kay miabot ka. Nga wa pang imong amahan. Sige, dali dayon diri aron ka makakaon. Ayaw lang kaayo pagbusog, ha? Nga naman ma. Aron magkadungan tagpangaon. Hibaw kapitaw ni anang imong amahan. Daghan kayo pangutan kung dili ta magkadungan og pangaon. Sige ma. Sakay lang sa auto, Ben. Ihatod ka na ko. Yan lang. Layo lang ka. Hantod ka ron. Si Franklin paghihapon aniya sa kung huna-huna. Nagkauli na kasi sa ila. Mabay mong tuyo nga mga tuto sa ila. Aron magsusi kung tuwa na ba siya. Ayaw na lang. Atol na siya na. Iyang tol ko, ibati sa mga kabalaka kung hain na siya ron. Ako rin nakita siya inahan nga mo iyang kisulti. Kung tuwan na ta sa ila, kung siya may itong buhaton. Wani na ta. Hindi na kumanto sa ila, aron magsusi. Ako, kung siya mauli, di makita ko siya inahan. Sa umak pagtubag kung iya kong pahitaan ni Franklin. Sige. Mga to ta. Maniid lang ta. Uy, kadaghan gud ini Franklin. Mga taon na hinungdan ma nga sa tibok adlaw nagtutor magud ko sa mga kauban nga naglisod sa among mat. Uy, nagtutor ka? O ma. Kuan ka nang napumangod sila kabuok ma. Akong gipangayuan og tag 500 pesos. Mao nang naka 5,000 ko ma. Ako nang ipalit og cellphone ug ma. Franklin. Ilang sulti si Papa ma. Tingalig makonsensya unya siya. Ako na yung diskarte ma. Kinahanglan mo gud kog cellphone gud. Salamat sa imong pagsabot sa atong kahimtang, Franklin, ha? Ayun saon, dili magud ta makadali-dalig palit sa iyong mga kinahanglan noon. Labi na gyud ko na dako ni nga kantidad. Budgeton gyud atong extra expenses. Nakasabot ko na mo eh. Mo na hinungdan nga naningkamot lang kog ako. Pero nananghid ka unta nako. Siguro mo ko mga di ka masugot. Matong lakaw lang gid ko. Ako man nakontak ang nagkinahanglan sa akong knowledge. Giunsa man nimo pagkontak ang imong mga kauban nga wa ka may cellphone. Ako man gyud ang close friend ako ma. O siya na imitabang pagkontak sa mga kauban. Sorry ma ha. Sorry gid kayo. Unsaon ko man ka pag-uli kining cellphone? Kanang inig-abot na ka niya gikan sa trabaho? Pero dili ka muulbo ang kaspaad to.
Gikapoy ra ba kay gikas trabaho? Naunsa man sa nis Dong Jason, oy. Bayot ka ha siya? Tinuod ka ha ang gisulti ni Franklin? Pero, nga nung giuli man niya ang cellphone? Ay, may abot na ang bayot. Ay, di, bayot siya. Naunsa man ko, ay. Pero, igo lang na kung gisunod si Frank. Unsa may akong buhaton. Di lang ko magpatuga-tuga o atubang niya karon, oy. Murag huy-huy ra bag-abagad. Gikapoy tingali na siya. O naguol kay nabulgar ang iyang pagkatao. Gang, doon ay problema sa inyong biyahe? Oman, Tingali gikapoy ka lang, no? Gusto ka nga masahian ti ka? nagsuka na ba sinang Milay? Dili to magsukad gang kung way makasulti niya. Tingalig mabugnaw na lang ang sabaw kon magsukad siya daan. Anya wa patagutuma. Kinala pa pag isang suguon? Gang, Sorry gang. unsa may problema, gang? Sultihi ko. Aron dili ni may mong away ang imong sapot. Wa man ko sa puta gang. Gikapoy lang ko. Giin na tabitaw kang masahion ti ka. Mitintog kami ni noon. Ako na lang atuon sinang Milay. Gang, Nganong imo mo ko gigunitan, kang? nahibaw kong nahiubos ka. Sorry. Sorry kikayo. May gikaway mga kong customer ka ganina. Sorry nga gidana ko din sa ato ang among kakulian. Gang, musulti ka unta dayon ako aron dili ko maiubos. Nahibaw ka bitong dali ra ko musabot. Wa ka na masuko na ako. Makahimo day ko sa pagkasuko nimo. Maginay kanunay na ako ipanghambog sa akong mga kauban na swerte ko sa akong nasawa. Kay usa ka profesional, gwapa, ug masinabuton nga asawa. Sus, gini akong bana, uy. Sige na, uy. Ako nasultihan sinang Milay nga mga ona ta. Kita lang duha manggawas. Nay, dungan na nagod na mo kaon. Bitaw nang. Kini anak, unsa man is Franklin? Mag-anhian lang gyapon? Wa naman pa. Magtawgan na lang gyapon nimo? Di nakatawag si Franklin Dong Jason kay guba iya cellphone. Mao ba? Updated lagi kang Franklin ang. Ang. Wa man ako siya bastira. Mao nang ari na siya makigsulti nako. Pero na lagi kontak-kontak si Franklin kay wa na may cellphone. Sa ato pa. Wagi siya magkaanhi karong adlaw. Wa pa. Ngano nakahiskot di ka Franklin pa? Nangumustar ako. Wa to siya modol ni Modong. Aron mo trabaho aron lang maka-cellphone. Wa man. Na, miduol to nako ay. Mihangyo nga patrabaho nako siya dinhi. Bisag tiglabay lang kuno siya basura. Aron ang yang sohol, ipalit yung cellphone. Uy, kaluoy ko din tao ni Franklin. Gang, wa ka ba'y cellphone nga pwedeng ipagamit ni mo ni Franklin? Wa gang. Una ko nimo gang. Ngano matas papa? Daan na tong gisapot imong papa na. Doon naman ko kuna sa customer nga gikabikil ganiha. Mauna ko nimo iha. Uy? Giwalk outan man ka sa imong mga parents, day, Carmina. Dili na nay, uy. Dungan na lang tagkaon. Wa pa ko mabusog. May ganik yung mituo si mama nga nag-tutor ko. Mauna kwarta ko. Kinahanglan ako yung dataan si nanay. Aron dili siya makaingon nga mapahimuslanon ko. Samot naman tingali kalayo ang among pagbati ni Carmina.
Sa higayon nga masayaran niya ang matuod nga pagkatao sa iyang amahan. Ug ako pagyoy nakurso na dahan. Ako kang sultihan si mama. May tungod sa gibuhat ni Tito Jason. Hain na ba tong boy na mo, eh? Motoy akong palabayos gawas ani kay agionas garbage truck. Nang Milay. Si Dong Jason. Nang. Biyanhi ba din si Franklin? Mianhi dong. Og doon na siya gipapauling cellphone para nimo. Unsay gisulti nimo, Nang Milay? Huwat ako din hidong ha, kay akong kuhaon na cellphone. Ayaw lang gid pagbiya din kay mo balik ko dayon dong. Nang Milay, ayaw na. Nang. Wala siya maminaw. May padayon di siya sa pagbiya. Garo si Nang Milay magkahigibinlan ni Franklin sa cellphone. O sabi gusto niyang palutawon. Dili ko niya pabiyaon kay mubalik na yun siya. Bahala na. Arang-arang, kay wa ka di mo biya dong Jason. May kalit ka magbiya. Nga dong mao ni ipahatag ni Franklin nimo. Imo man kuno ning hinatag. Wa mo ko gihatag ang cellphone ni Franklin. Nga nasa kumpahak dong nga imog yung ilimod. Nga dili nimo ang kunon nga ikay mihatag ining cellphone. Pero kung wa pa manawag ang iyang mama nako og nagsusi kun niya ba si Franklin, mahimong dili unta kumutuo ni Franklin. Pero nanawag dong oy. Buntag pa kunong milakaw si Franklin. Human nga dunay tao nga nakigsulti niya. Si Bentong gikasulti ni Franklin, no? Kadaghan ba niya magkasayara ng Milay? Si Franklin man say mitug-an Iuli ng cellphone ni Franklin. Wa ko'y kalibutan sa gipanulti niya. O ganong ako ba siya palitag cellphone? Imo na gud siyang gipalitag rilo. Atong ilang moving up. Karon kay naguba ang iyang cellphone. Gipahimoslan sad nimo ang higayon. Imo ba kong gipakasa ng Milay? Katong wa ka makapanihapon dinhi ug mao'y imong girason ni Day Paula nga giimbitar ka sa inyong area manager. Be, kinsa man gyud imong gikauban? Unsa? Ingon si Franklin nako, imo siyang gitawgan ug nangaon mo sa usa ka restaurant. Atul sa paghatag mo grilo ni Franklin. Og siya'y imong gikauban aron manihapon. Dili ang inyong area manager. Milay. Pero mo imong gipatuon ni Day Paula. Mo imong kauban ang inyong area manager, maong dili kanila ikasaw. Nganong namakak man kadungoy? Nang. Sa sinugdanan ba yadong? Wag gid ko mutuon ni Franklin. Pero nakadungog manggod ko sa diyang gimensyon niya ang Pong Junior. Sa diyang akong gisuna nga nung nakahisgot siya Junior. Ibalibad pa taon siya. Maoy nang lipaghong. Pero katong gihatagan nimo siya cellphone, nanguot naman hinuon ka. Umituo ka sa niya? Sa sinugdanan lagi, wa ko mo too. Pero, daghan namang higayon nga nagpakita kag motibo. Binata lang ng kang Franklin ang Mo'y imong gipatoo nga kay ganahan kag anak lalaki. Mo nang gusto kang makigkuyog niya. Unsa? Kung gasan ka sa. Kadili ka man mo too nga kung unsay imong buhaton ni Franklin, iya gid kong tug-anan. Ug, ambot sad atong bataa dong nganong ako iyang giulian ining cellphone. Ipahatag ko nun nimo. Di lagi ako may naghatag niyag cellphone. Kung mauna dong. Ato ko ni iuli ni Day Paula o dili ba ni Day Carmina? Ayaw ha? Kada kong gumot anak kung ano imong buhaton. Mao gani nga gisekreto tika. Aron kita rang duha mo mahibaw sa imong gibuhat ni Franklin.
Milay, dugay ka na nag-alaga na mo. Nood yun na. Ambot lang ninyo, ha? Basta ako, wala ko mag-isip ninyo nga laing tao. Igon sab niya ng among pag-isip nimo. Bisa kung saan ka na mug-agda, namudungan ka na mugkaon, mubalibad ka. Kay mo, may akong gusto nga maatiman tamog maayo. Ug dili sa ko magpanuko sa paghatag ni mong bonus tungod sa imong maayong pag-atiman namo. Pero dong, bisa gidawat nako ang imong bonus. Pero, nagduda baya ko nga doon na to'y bayad. Bayad? Bayad dong! Tingali, gisultihan ka na ni Ben nga daghan kog pangutana niya bahin sa matuod nimong pagkatao. Nagmilay? Og ako sab, nangutana sad kong Ben, kung unsa gyud tinuod nga score sa imong tinguha ni Franklin. Di man gud ko gusto dong. Nga imo lang binuangan si Day Paula. Kabuutan sa imong asawa. Nagmilay, pinangga na ako ng akong asawa. Pinangga lagi. Pero imo magisagulan og binuang. O siya binuang ba? Di na ganyan taon na tinuod. Sa ato pa. Nagmugna-mugna lang di ang istorya si Franklin. Dong Jason, unsa man intay mahitabo kung si Franklin ay mubulgar sa imong gibuhat nga niya? O si Day Carmina mo iya sultihan. Dili mahitabo nga motuo si Carmina ni Franklin. Dili ka magkampante dong. Ayaw gyud pagsalig nga kay gitahod ka ni Carmina. Dili niya hatagan og gibug-aton ang iyang kasing-kasing. Nang, tingaling nahibong naroon si Paula nga nung dugay kumisod sa mong kwarta. Nya, kining cellphone. Kining nang, please. Ayaw itaw tukani sila si Paula o Carmina. Siya mo nahibawan. Nang, Moangkon ka na dong Jason? Imo nang angkonon nga may kaibog ka ni Franklin? Imo bang angkonon? nang tuhui ko. Unsa may angay na kuntuhuan? Ha? Gusto lang ko makabatumig anak na lalaki si Paula. Sasay! Imbes mo sabot ko nimo, di na lang. Nang milay. Kanang kinaiya sa tao dong, dili nimo matunan. Dili sa nimo mabalibaran. Kanang mga tumboy, nakasiguro ko nga gamay pa sila. Naningkamot nga dili gyud mamahimong tumboy. Labi na kon manghilabot ang iyang mga ginikanan. Parihas na sad na sa usa ka bayot. Bisag unsa og kulata sa amahan aron di mabayot, mangita gyud og paagi nga matuman ang ilang hilig, ang ilang pagbati. Dili anging basulon ang mahitabuan ni ana dong. Kay ang kalainan sa ilang pagkatao, danang daan sa pagkahimugso nila. Kisabot ni mo akong kahuyan no? Kuan. Unsaon pa man na. Pero dong, si Franklin, suod ni Carmina. O gani siguro nga nakagusto na sab siya ni Franklin. Dili magikubayot nang. Hilasa man gani ko ang mga bayot nga magbiste. Unsa? Gihigugman ako si Paula nang. Honest po oh. Nahigugma ko sa kong asawa. Pero, maabot lang yun ang higayon nga dili ko kapugan ng akong kahuyang. Labi nang makakita ko batanong lalaki nga makadanis ako mga mata. Unsa din ang mata nga sa sakit dong? Silahis nang. Baya, no? Sa hato pa, ikaw ginaghatag ng cellphone nga tong Franklin. Oo nang. Pero ayaw itawag tug-ani sila si Paula o Carmina may tungod yan ng butanga. Ako dong, di gyud ko kahimo, ana. Pinangga ko kaayo silang duha. Salamat kay nang. Ang ako lang gikahadlokan. Kung si Franklin may musumbong ni Carmina. Hangyo ang nasab si Franklin nga
dili na niya buhaton nang. Oh, sige, sige. Akong hangyoon. Nya, kining cellphone. Ibalik lang nga itong Franklin. Ug ing na siya nga din ako manghilabot pa niya. Diin ko kagang. Ganihara man kang wa musud sa atong kwarto. Kuan gani, nalingaw mig istorya sinang Milay sa gawas gang. Siya magoy ng labay sa basura. Ako lang siya gitabangan. Unsa? Ang ato ding buhay kang. Sayo tingali nakatug. Unya ikaw pag yumitabang ni nang Milay? Hagang, sayo biya ka mo trabaho ugma ha. Ayaw, kira good na good. Tagsarap sa mi magasulti sinang Milay. Dali na. Mga tuog na ta. Kaluoy ba yung day Paula, oy? Unsa kay iyang gikatarungan, nagisugat man si day Paula niya. Ay, labing siguro. Ako na sa iyang gipasangil nga nagsulti mi. Ay, silahis kuno siya. Unsa man sa napanuwaya, oy? Di kuno siya bayot, pero maibog. Maibog sa batan ang lalaki pag yun. Ay, bantay ka dong, Jason. Di ka na makalikay na ako, dong. Naibaw na ko sa imong sikrito. Di ka na gyud makapapahawa na ako. Nganong sayo naman sab kang mulakaw. Mapalit na kong cellphone, ma. Unsa? Kung sa may akong gamiton doon, ma, sa akong online class. Kadayot ko, ma. Unya, sakto ra ka ng kwarta nga imong gida. Oo, ang budlo ka ini, ma, eh. Mahimong madugay gid ko, ma. Kay mangita man kog baratohon. Pero kana lang sang di kalidad. Nahala, ako na lang nagpunan og 2,000 ang imong kwarta. Imong punan, ma. Basta mo balik ka dayon, ha? May klase man ka. Nalagi, ma. Ato na ko, ma, ha? Oh, ni anong sa kaagi din eh. Manghinaot ko nga ito makitaan din si Franklin. O pwede siya muli siya na. Nauli na. Pero tungod niya, na corner-corner ng Milay. Miyadto di siya sa bahay. O gihatag ang cellphone nga ito ng Milay. Aron kuno siya ng Milay ang muli sa cellphone nga rin ako. Nagduda lang yun siya ng Milay. Hanggang, siya may masumbungan ni Franklin. Tuos sa bedayan siya ng Milay. Dagan ang panghitabo ang gisumbong ni Franklin. Kung katong cellphone, Ako na lang giangkon ang tanan. patay ka bata ka. Ang akong cellphone. Hala, si Franklin ang nanawag. Madali ko kadto sa kwarto. Kaya tingaling madunggan o niya kung day Carmina. Nay, ganang dugay mo kang mitubag. Medali kong so diri sa akong kwarto dong. Aron dili ko madunggang day Carmina. Daghan pa nagsultihan. No? Nay, nagkatubang na mo si Tito Jason? Imo nang giuli niya ang cellphone? Akong giuli. Pero wa dawata. Ngano man kuno? Wa na sab siya mo angkon nga siya naghatag sa cellphone? Milimod siya? Sa sinagdanan. Pero ako manggipiit. Akong gisulti niya ang tanan nimong gisumbong diri nako. Mao to, sa kadugayan, mitugaan na gyud. Wagid ko magtuo na eh. Ngayon anak ba day si Tito Jason? Bayot di siya. Di man kuno siya bayot, oy. Ha? Unsa ba may itawag di anak? Nga manguot man siya. Kuan ko na. Silahis. Aw, unsa ba na, oy? Lain yun siya na eh. Gilainan ko. Franklin, ayaw lang tuganis day Carmina, ha? Nga ingon ni Ana si Dong Jason, ha?
Dili tingali ko makatugan ay. Dili mo kumuha na diha. Unsa? Dili ka na mo ari dire. Maghandlo kong magkita mi ni Tito Jason na eh. Tingalig, dili unya ko makapugong. Uniya kong kasabaan. Hindi na mahitabo dong Franklin. Mihangyo manggani to siya nako nga ipaingon ka nga dili tug-anan sa day Carmina. Kundi na siya magbinastos. Di na sa tingali siya magbinastos ay kinag-ayo. Mutugan kasi ang gihimo diha nimo. Sakit unta sa akong buot na eh. Tinudan na bagyod ang akong love nga to ni Carmina. Pero bastos lang ang iyang amahan. Ayaw iamong sa day Carmina, oy. Paita na no? Ang pait man. Wala ako'y gagawasan sa pagpanguyab ni Carmina. Doon naman gihapon. Kung mahuman lang mo sa inyong pagtuon. Nagpangita na ba sa si day Carmina ni mo dong Franklin? Oh, ha? Tinuod ka na eh? Lagi. Gahapon, sige siyag pangutanan ako kung may anhi ka ba. Maulag ito. Mutabang siya ron, makaselfon ka. Wa man tingali kagawasan ang mong pagbati ni Carmina na eh. Ayaw lang pagpakawa sa paglaom, Franklin. Unya na eh, kung magkauyab gid mi si Carmina, magsamok-samok ng iyang amahan. Di na po tingali, oy. Ambot lang. Unahan lang una ang inyong pagtuon, ha, Franklin? Ay, ang tapa di ay, oy, unsaon man ng cellphone, oy. Di ala na mo, Nay. Nay, ako dahil iuli ni mo ang 2,000. Ha? Ngano man? Gipunan man og 2,000 ni Mama. Pero nakapalit man kong cellphone, Nay, nga gisale, branded pa gyud. Ako ning iuli ni mo, ha? Aron, gamay na lang akong utang ni mo. Ay, kumlang ka, Jis. Lumibaw ang isulti ni Franklin. Paglisod ka na sa pagpakiksulti niya. Wa man gihapon siya cellphone. Di, usuro yun sila, ha? Nakita naman ka sa iyang inahan. Tingali gibulgar pa hinaon ni Franklin ng nahitabo. Ay, buang nga gid ay. Nangita gikugubot. Yan ang pagmahay, Jis. Nahitabo na ang diliangin mo hitabo. Ug, aron di ka mabulyason, Carmina. Ayaw na hadas, Franklin. Ayaw na pagkikita niya. Dili na, Ben. Nagkakaon akong tagam. Lisura, eh. Nahibaw pagit siya ng milay. O nang magbantay ka, cute. Nay, wag gid mo kontak si Franklin nimo. Hay, saan niya pagkontak nga wa man siya cellphone. Wa pa gid mo magkita, Nay. Na, wapagyod. Nay, kuha ning 2,000 o. Oh, unsa man na nimo? Ang ako gong promise, Nay. Nga, punan akong imong ipahom ni Franklin. Pero, dili ni hungam na yan. Ay, diha lang na, day. Diha lang na. Nakasiguro ko nga dili daw ato ni Franklin ang atong kwarta. Kay baw na baya ka ni atong tawhana. Dili magud ko makatawag niya. Kailangan day kang magkasulti mo. Close friend baya mi, Nay. Aw, tuod sa? Basta diha lang na nimong kwarta, day. Kay tingalig mawaon niya nang arin ako. Muan pa ka si Franklin, Nay. Labing siguro. Mangita gitog paagis Franklin nga magkasulti mo. Gimingaw na mo kustingog ni Carmina. Ako ka siyang tawgon. Huwag siya ilabot sa binuang nga gibuhat siyang amahan nga rin ako. Siya magi akong love. Ay, ita sa dining among kahimtang ni Carmina ay. Ako nahigugman niya. Pero ang iyang amahan, maumsay nahigugman ako. Kaluod na unaon. Huwag itingali paglaom ang among duha kagugma ni Carmina. Oh, hala, may bagting ang cellphone.
Si Carmina ang nanawag. Ako kasi ang tubagon. Kung ako tubagon, tinalig dili ko makabugong. Unya na may magsulti. Kanang ready na gid ko. Ang tudron. Ni apan ako ang kalagot ni Tito Jason.